Good morning, good morning, good morning. Nindot rong adlaw kay gipukaw tag-uwan. Okay, so this is Sir Don. Imbis ato ko mag-live sa YouTube, ako na yung gi-live din hiron sa FB. Karong adlaw is another storytelling Saturday. Og this story kuhaan po nato og lesson. Makita ninyo dinha sa ako ang description, Storytelling Saturday, Story Saturday, ang atong isgutan kay ang The Donkey. Pero, abay donkey this Pilipinas? Murag wa siguro, no? Sa di lang story, rabi tao ni. Okay, sa mga wala pa na mahaw din ha, katugmog balik. Okay, so ang donkey nga itong isgutan, dili ni tagamua o reminder, walay na sakitan nga animal sa pagbuhat ani nga story. Another disclaimer, kani nga story dili gini originally gikan nako. Unya naganahan ko ani nga story kay naa siya nindot kayo nga lesson. So another disclaimer, kani mga music ani inyo nadunggan dili pod ni ako Pero kaning tingog nga imong nadunggan ako ataw ni. So kung wa kay lingaw din ha karon, kuyogi ko mag-storytelling ta. Pero kung na kay lingaw din ha, kuyogi gyapon ko mag-storytelling gyapon ta. Balag na kay gibuhat diha online o na kay himo kag module paminaw ako aron masayop-sayop ka din ha. So ang ubang mga tao daghan kay nasugatan ng mga problema o mao ni hinungdan nga naay mga word na depression o anxiety. Dili wa ni gihimo nga live aron motambag og motambal sa inyohang anxiety. Pero para ni sa mga ganahan makapangita og paagi aron mawa or masolusyonan ang ilang anxiety. Di ba kinsay ganahan na? Kung di ka ganahan na, ayaw paminaw ani. Ako nag-ingon nga sulbad gini sa anxiety ha or sa depression. Pero ang lesson sa story might help you. Okay, so ato na sugdan. Ready na mo? Ready na mo atong sugdan ang atong story? Ako ganina ra ko dugay. Kadugay lang ko kay nag-listen ko setup karon. No, gani wa ni tingo ganina, samo kayo. Pero anyways, okay, so ato nang sugdan. Kinsa ganahan magsugod na ta. Og let's start. Sa kaadlaw, naay lalaki nga negosyante. Sa unang panahon magod, wala pa yung mga sakyanan. Nya ang mga dagko nga mga negosyante, sila may tag-iya og mga kabayo nga naguyod og karwahe, di ba? So siya kay ordinaryo raman siya nga negosyante. Na siya donkey. Kini yang donkey gamit kaayo niya sa pangadlaw-adlaw niya nga mga buluhaton. One day, sa iyang kadanghag, ang iyang donkey nahug sa atabay nga walay tubig. O nahug yun nga do sa ubos.
Pagtanaw niya nga sa ubos, naapaihang dangki. Og parihagod nimo, naluoy ka sa imuhang iro nga namatay. Usa sa iro sa imong silingan nga namatay. Siya pod, naluoy siya sa iyang dangki kay iya gutong kauban sa negosyo. Pagtanaw niya sa dangki, iyang ganahang luwason ng dangki. Sugitsahan niya og pisi ang dangki. Niya, "Donkey, come here." Siyempre, wa may buot ang dangki, so wala ni kagat, no? Wala ni paak ang dangki ba nga iyang una kagaton to sa dangki ang pisi para masaka ang dangki. Pagka matikod sa ubang tao nga nasige siya tanaw sa atabay, ang mga tao ni duol niya. Pagkakita sa mga tao ningon ang dangki, ningon sila nga, "Ala, ang dangki lagi kay nagtakiang." Sa pagkahug siguro na niya. So naay laing tao nga ningon, murag di na gid na matabang imong dangki kung maluwas pa na nato, di na magamit man. So ni suggest ang uban. Ato na lang natiwasan imong dangki. Ingon ang tag-iya, unsay mong bot pasabot nga tiwasan na nato akong dangki. Na naman na din na sa ilawom, sir. Ato na lang ng ilubong. Uslan man, mag-antos ra gyapon na siya. Mag-antos ra gyapon siya siyang sakit kada adlaw. Ningon ang tag-iya, kinsa man ta aron mo decide niya na mamatay. Kinsa man ta aron mo ingon nga nag-antos na siya karon. Ang dangki untay nakabaw ana, siya untay mas nakabaw ana. Pero ningon ang uban, sige, di ka maluoy imong dangki nabuhi na pero wala na siya gamit sa kalibutan. Pabigat ra siya. Tutuod man, nagasinabot ang tanan. Nanguha silang tanan og pala. Gilang gisugdan og lubong nga buhi ang dangki. So kada pala nila, iitsan nila padung sa ubos, maigo ang dangki. Ang dangki in taon nagsinggit-singgit kung katingog palang dangki siguro ningon sigurong dangki. Hoy, unsa man buhi ilubong ko yung buhi dire. Masayo ko like. Kada na ay mahug nga mga bas ug mga yuta padung sa iya musinggit ang dangki kung makatingog pa lang lagi sigurong dangki makabaos lang ko ninyo. Bailo ta diri kamo diri ako diha. Pero gipadayon gid sa mga tao, gilubong gid yung boy. Ay singgit ang dangki. Woo! Woo! Dito ang dangki ha. So kabawag sakto ba tong gingon. Sige, ana ang dangki. Mga tao sa ibabaw, sabi na itong tag-iya. Nag-uol ba ya? Nag-uol ba agad siya? Umang kagkauban na niya ang dangki, sukad pa sa una. Pero siya mahimo. Siya mahimo kay, di man siya kabaw muluwas og dangki. Yaman mo siya nauyunan sa mga tao, so nisabay na lang po siya. So ikaw, kasuway ka ng may nauyunan sa daghang mga tao niya, bisag against ka, nisabay na lang po ka. So, ang dangki, kadugayan, so sige nilag itsa og kanang bas og yuta sa ubos, nahilom na ang dangki. Wala na siya ni tingog, wala na siya ni singgit, wala na siya ni hilak, wala na siya ni kanang mura og kanang remorseful kayo nga tingog. So, nahuna nila, nadawat na sa dangki ang iyahang faith. Na murag dinhi na lang gid siya kutob. Na ni-surrender na siya sa kinabuhi. Na nisugot na lang siya nga ilubong siyang buhi. So hunahuna sa tanan, iwason nila og lubong. No, kay murag ni hilom naman ang dangki. Pero nilili ang tag-iya. Paglili sa tag-iya, mo iya nakitaan. Wala ni sugot ang dangki nga malubong siya. Yeah.
Kada na'y mabutang nga yuta or basa iyang o. Girang ilingo-lingo yung o. Kabalo ka, nga imbis ilubong nila ang dangki. Naluwas nila ang dangki. Ano man? Kada yuta nga ilang iyabo, uyog-uyog man sa dangki ang mapadong sa ubos. Itamak sa dangki. So, mo na yung dangki. Kamot niya, pero more kintag dangko ni. Dili na hug yung yuta. Kisi-kisi siya. Mahog ang yuta sa ubos. Mag-anam man to kadaghan ng yuta. Nag-anam sa siyag saka. Diba? Untod, nakagawas siya sa atabay. Right donkey lang. Right donkey. Very good donkey. Pero ano say lesson sa story nga to na dungog? Sa mga tao, kung kakita nimo nga down ka, nga nakay problema, iwasan ka. Yes. Dili pirmihan yung ko sa hayra. Nagi mga tamo-tabang pod. Pero mostly, iwasan ka. Sungugon ka. Kabuangan ka, bugal-bugalan ka. Ato para bag yung mga tao nagtuo ka mo tabang nimo mao pag mo buhat ana. Nakatong ganahan mo tabang nimo. Ganahan ta siya mo tabang gyud tinuod. Pero pero lang. Murag mao may gusto sa kadaghanan, musabay lang pud siya sa kadaghanan. Wala siya yang kanang kaugalingong desisyon ba. Ganahan siya mutabang nimo. Pero naminaw siya sa uban. Hindi siya katabang nimo. So ikaw, kung ikaw ang donkey ha, ikaw ang donkey. Ito na yung pareha mo ng donkey ha. Kung ikaw ang donkey, yan na naka sa problema, na naka sa ubos sa atabay, napiang pa jud ka physically baron or emotionally or mentally kanang napituhan ka ba sa problema ba? Bisan pag muhila ka, nagitiwasan ka nila. Bisan pag mo reklamo ka, nga ila kang ilubong buhi, magpadayon ang yuta o kahog sa muong. So, okay man mo hila ka. O kaningon dili may mo hila. What I mean is, ang imong hilak, dili mo papahunong nila. Di mo papahunong sa mga tao o sulti nimo og dautan. Ang imong paghilak, dili mo papahunong sa problema. So, hilak. Pero hilak tibok adlaw. Hilak tibok simana. Kasi maghilak ka tibok tuig. Hilak din na. Hilak din na for ilang 10 minutes. After that, do something. Okay, solve ba yung problema, bitaw? Others might try to help you. Pero ayaw depende nila. Don't be so dependent to others. And most of the time, people will only worry for themselves. So, pareha sa donkey, problema na mahog sa imuhang ikuha na. Padaplin, no? Then, tamaki. Kumbi. Alam problema, ibutang na sa tiil, ubos sa imong tiil. Ug himuan ang agianan aron makagawas ka sa imuhang problema nga naa ka karon. Sayon na kay sulti, no? Pero bitaw kung makasabot ka sa meaning, sa deep meaning sa story, maobiya to. Others will try to pull you down. So gamita na ng motivation. Others will try to ilubong ka nga buhi. Aron sila na lang mo survive, aron sila na lang may naa.
Gusto nila mawa ka, labi na kung ikaw gamit kay ka. Mabita to ang donkey gamit kaya. Bisag unsa nimo ka kugihan, bisag unsa nimo ka kana matinabangon, once you're down, only few people will try to help you. So, tanan yung mga bati nga isulti, mga problema, mga pagsulay, mga trials din ha. Butang si mo, nahog si mo, iwis-iwis na, ihog sa dapin. Then step on it and move on. Yes, and mo to atong story sa donkey. Kung balikon, dili to ako ang story. Now, yun na lang doon ako. I hope na atay lesson nga nakuha gikan ato. So kung naap mo may ganhan mga stories nga tong isgutan, i-type lang din na sa comment section kung may comment section din na. Onya, don't forget na po go YouTube channel. Ang pangitaa lang Sir Don the Bisaya. No, Sir Don the Bisaya kani kay Sir Don the Teller man sa FB. Nga subscribe ka na po tayo dahang mga stories dito. I-hit na lang pong notification bell para kung na ako yung mga bagong upload. Gani, prehani. Ako man i-upload po nga dito sa YouTube. So, ito na siguro. Maring gawas ng adlaw. Yehey! Kanina, uwan tayo. So, today is October 23, 2021. I hope you enjoy mo guys and have a nice day.